Nakulatahan ang usa ka lalaki nga nanghapak og bato ngadto sa iyang kaila nga tag-iya og vulcanizing sa Mandawi City. Human sa ilang lalis gumikan lang sa pagpamugos nga dalhon ang bisikleta bisan kun dili siya ang tag-iya. Matud ni Jumar Pauner, 37 anyos, tag-iya og vulcanizing nga temporaryong nagbarong-barong sa bakanting luna sa North Reclamation Area sa Mandawi nga nagkalali sila ni Michael Lucero. Human giangkon ang iyang bisikleta og gusto kini nga dalhon. Miresulta ang kumusyon. Matud pa midagan si Lucero apan sa pagbalik kalit lang gihapak og bato ang ulo ni Pauner ug nahitabo dayon ang linayugay. Daling nasikop si Lucero sa kapulisan sa Sentro Police Station 1 sa Mandawi City Police Office ug gibalhog sa silda nga nagatubang og reklamo karon sa mga biktima nga physical injury ug kawat. Tungod kay si Lucero miangkon nga siya ang nagkawat sa cellphone sa igsuong babae ni Pauner, matud pa iyang gibaligya ug ang halin gipalit og sinugbang baboy kay ang mga biktima nga mao'y nagsigig gasto og pakaon kaniya. Wala siya makauyon nga kanunay lang siya nga gidalitan og buwad nga sudan. Hinungdan nga iyang gikawat ang cellphone. Doon na agbuhat siya ba? Di mo busog buhat doon? Usab na imong gustong sudanon? Karne ba? Among bakal Dobo. Buat-buat lang manggani ni. Ikaw ra may gilibrihan nganong magbuot magagbuhat ra sudan? Di mo na agbuhat siya. Ha? Di mo na agbuhat. Ipakaon man day ka imo pangkawatag cellphone. Buhat ra siya. Buhat ra gata. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.